Gusto kag ma-promote, diba? Gusto kang maasinso. Kaya ambisyosa man ka. Gusto kag naihatag nga maayo sa imong pamilya. Nangandoy ka nga imong ginikanan, mahatagan imong kwarta, maiyahay sila. Nangandoy ka nga imuhang mga igsuon, makatilaw man lag Jollibee. So tanan nga mga discarding imong gisudlan nga ma-sideline agawas sa imong main nga trabaho, imo nang gisudlan. Tungod kay ambisyosa ka. Ambisyosa ka in the sense nga nindot ang imuhang mga tumong sa pamilya nimo para sa kaayuhan sa pamilya nimo ug dili aron makakompetensya ka sa uban, makipagkompetensya kanila or aron ingnon kang madato, but because naa kay pangandoy nga aron dili nila ma-experience ang imong na-experience nga kalisod sa una. So gibuhat nimong tanan. So gusto kang maasinso, gusto kang mulambo, gusto ka nga ma-promote sa imong trabaho, gusto nimo nga malago ang imong business, gusto nimo nga kung asa man ka karon dili ka magpabilin dira. Good job, igsuon. Usara gid ka butang nga imuhang buhaton. Be faithful in small things. Be faithful. Pag matinud-anon sa tanan nimong buhat, manglimpyo, maghulugas ka sa usa ka resort, sa usa ka restaurant, janitor ka sa usa ka mall or sa usa ka fast food chain, maninilhig ka sa simbahan, mga lanta ka, lector, mag-uuma, no? Nananom og bisag unsa nga mga salagon, mananom ka og mga talong, mga binhi, or nagbabuyan ka, or isa man jud nga mga trabaho, naninda ka, nag-barbecue, nag-manicure. Be faithful, igsoon. Pag matinud-anon, no? Pag matinud-anon, ibutang tanan ang imuhang kusog, kinasing-kasing. Be devoted, no? Be dedicated, be committed, no? Kana bang tanan nimo nga gusto, tanan nimo nga kusog, tanan nimo nga quality sa imong trabaho, kaanindot sa imuhang ang kaanindot sa imuhang ang imong mastery ni anang butanga, ang pag-alagad, no? Usa ka ka-teacher, ang pag-devote nimo sa oras nga klase gid ka, no? So ingana mga igsuon, kung ikaw nagduyog sa simbahan, pag matinud-anon, no? Be faithful. If you want to be promoted, if ganahan ka maasinso, siguro karon mga igsuon kaingon ka perti na maginakong paningkamot, pero wala man jay nakita murag ni samot manoon. Kabaw mo unsay rason ana mga igsoon, kabaw mo unsay sagot ana, you are not contented. Dawa ka nakakita, wa nimo gitan-aw kung unsa giunsa ka pagbuhos sa Ginoo aron makalatas ka, aron makaabot ka dinha. Kung imong kwintahon ang gihatag sa Ginoo ever since nga naabot ka anang puntuha, kung naabot ka anang lugara, kung imong gikwenta unsa siya ka maayo sa imuha, imo nang makita igsuon. Imo nang makaingon ka nga layo na gidaay kaayo, grabe na gidaay buo ang Ginoo nako. Only thing lang is dili pagid ko kontento kung asa ko karon. So if you feel like mura grabe na nakong paningkamot pero wala ra Japon, it's not wala mga igsuon. It's nabulagan lang gid ka kay wa ka na kontento. Try to look around. Try to count your blessings, no? Count your blessings mga igsuon. Not to complain. Instead of complaining nga wala jud, actually naa perti daghana gibubo ang Ginoo sa imo. Only thing lang is wala lang jud kay ka kontento. Ana ra jud na. So kung asa man ka karon, just be faithful, no? Just be faithful. If you want to uplift your life, gusto ka nga mga taas, be patient, be perseverance, no? Kinahanglan perseverance jud ka ang paglahutay, and you are resilient
sa tanan nga moabot sa imong kinabuhi. Kinahanglan resilient gid ka, iso gid ka, di ka anang mangluodayon, mubo kay glubot, pikurot, pikhan lang kas imong igsuon, imong silingan o imong higala, guol-guol din ka, ubos din ka. Sa kinabuhi mga igsuon, dili ra ba jud tanan mo adjust. Ang uban ana maka-cause na siya conflict kay di ka mo tagad isa na sila. Mangluod ka di ay who cares mga na sana sila. Pero blessed lang gid ka kung maka tunong kag tao nga muulo-ulo sa imuha andam gihapon mo kanang mo adjust sa imong batasan bisag laksot kay ka bisag kanang pikurot kay ka murag permi siya ga-adjust sa imuha, no? Ingon ana ra gid mga igsoon. True happiness, true promotion sa kinabuhi is when you feel like I did it all na and wala na ko'y pangayoon pa ni mo Lord.